matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes, Pizza 20 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunibi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, mga kooperatiba sa Iligan magtanom og mangrove og manghinlo sa kabaybayonan. 10,000 pesos nga cash assistance gihatag sa unom ka mga pinaka naglisod sa barangay Digkilaan. Congressman Rehencia mipadayag og suporta alang sa kalambuan sa dakbayan sa Iligan. Sa kauluhan, Senador Villanueva gipamugos nga usa ka sit-up lamang ang pagkalambigit sa iyang pangalan sa flood control scandal. Departamento sa Panglawas giawhagan ng publiko nga i-report ang mga wala mogana nga super health centers. Department of Foreign Affairs giklaro nga dili mahimong kansilahon ang passport ni Saldico nga walay mando sa korte. Sa gawa sa nasod, balaod nga nagbawal sa mga bata nga maka-access sa social media gikalipay sa kadaghanan. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, vocational school sa China giawhag ang mga magtutungha nga ilhon ang kaugalingon isip mga atheist. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, magpahigayon og mangrove growing activity o coastal cleanup ang mga miyembro sa mga kooperatiba sa Iligan. Kini nga kalihukan gipasiugdahan sa Cooperative Development and Livelihood Office ang gipanguluhan ni Alice Coronado. Ang mangrove growing activity pahigayon sa Oktubre 22 ug ang coastal cleanup karong Oktubre 26. Pareho kining ipahigayon sa Esplanades sa Barangay Santiago. Ang mga kalihukan alayon sa pagsaulog sa Cooperative Month og culminating activity himuon atol sa Cooperative Night karong Oktubre 31 dinhatagan og recognition ang mga kooperatiba sa dakbayan sa Iligan. Midawat og tag 10,000 pesos nga cash assistance ang unom ka pinakagalisod nga residente sa Barangay Digkilaan og Bunbunon sa nakalabayng adlaw. Kabahin kini sa programa sa Oplan Bisita ang paghatag og cash assistance ngadto sa mga benepisaryo nga pinakakinahanglan. Gihatag kini pinagi sa City Social Welfare and Development Office ang assistance sa kaabag sa pagpalit sa ilang panginahanglanon sama sa tambal og pagkaon. Usa ka nakadawat si Makaling Amrex, 45 anyos, taga Digkilaan. Dako ang iyang pasalamat sa assistance nga iyang nadawat. Sumala pa niya makatabang kini nga gasto sa panimalay o pagpalit og tambal. Ang Uplan Bisita program ni Mayor Frederick Xiao nga gabisita sa panimalay nga walay kapasidad nga makapatambal, dili makalakaw o makaadto sa doktor tungod sa balatian o ganaa sa hilit nga bahin sa Iligan. Gipanguluhan kini sa Barangay Affairs Office kauban ang City Social Welfare and Development Office, City Health Office, Office of the Senior Citizens Affairs o uban pang kaubang opisina. Gipadayag ni Congressman na Gomera Rehencia pinagi sa iyang representante ang padayon nga suporta alang sa Iligan atol sa Iligan
kon City Development Council meeting. Gipresentar sa buhatan ang mga proyekto nga gipaningkabutan sa Kongreso alang sa Iligan. Lakip ang waterworks system, slope protection sa Maria Cristina Falls ug mga balaod sama sa Iligan Regional Medical Center. Nagpabilin ang panawagan sa buhatan alang sa lig-on nga pakigalayon sa lokal nga kagamahanan aron mas mapadangat pa ang kalambuan sa matag Iliganon. O karon sa balita sa kauluhan, gibarugan ni Senador Joel Villanueva nga usa ka sit-up lamang ang nahimong pagkalambigit sa iyang pangalan sa mga anomalya mahitungod sa halapad nga flood control project sa skandal sa nasod. Sa iyang mga nahimong pahayag sa pagsaulog sa Jesus is Lord Church worldwide, subli niya nga gipanghimakak ang mga aligasyon o mga akusasyon ngadto kaniya mahitungod sa naasoyng proyekto. Sumala pa niya ang naasoyng paglambigit ngadto kaniya ang usa ka pagpagawas lamang aron siya maduot o mapugos nga ilambigit siya nini. Dugang pa niya nga iya ang ipakita sa mata sa kada usa ka miyembro sa DIL og isulti nga wala siya ni usa ka proyekto sa flood control o mapamatud-ang wala siya nalambigit sa bisan unsa man nga kahiwian. Subay niini gipasalamatan usab ni Brother Eddie Villanueva amahan sa senador si Senador Ronald Bato de la Rosa o bisan si Senador Robin Hood Padilla human niining gidipinsahan og mibarog alang sa anak samtang kumpiyansa usab ang amahan og ang anak nga malagpasan usab ang ilahang nasinatian sa pamilya ang mga aligasyon nga padayong gibato ngadto kaniya og magsiguro nga inosente ang senador. Giawhagan sa Departamento sa Panglawas ang publiko nga mag-report sa unsa mang anomalya o problema sa mga wala mo trabahong super health center sa nasod. Sumala pa sa DOH, ilusad karong adlaw Lunes, Oktubre 20 ang kampanyang Oplan Bantay Super Health Center nga maghatag og dalan sa mga katawhan nga magsumiti og report, hulagway o video nga dili aktibong health center sa ilahang lugar. Sa dili pa ang opisyal nga paglusan nakadawat na sumala pa ang Departamento sa Panglawas og pipila ka taho sa social media mahitungod sa mga wala pa nahuman o wala pa maablihan nga pasilidad mao'y hinungdan aron ilusad ang citizen sa participatory audit pinasikad sa tabang o sa tambag sa Independent Commission for Infrastructure ICI. Gikataho usab ni Health Secretary Ted Herbosa niadtong Oktubre 17 sa ICI nga adunay 300 ka mga super health centers nga gideklarang incomplete o kasamtangang giimbestigahan. Base sa pinakaulahing datos sa Departamento sa Panglawas gikan sa 878 ka super health centers nga giponduhan sa ilalom sa Health Facilities Enhancement Program, 196 niini ang hingpit na nga operasyonal. 17 ang medyo operasyonal, 300 ang dili pa magamit og 365 pa ang anaa sa ilalom sa construction. Gipaklaro sa Department of Foreign Affairs nga dili sila mahimong magkanselar sa passport nga walay mando gikan sa korte. Ang pahayag sa ahinsa subay sa akusasyon ni nabutas sa Representative Tubi Tiangco nga gipanalipdan. Sumala pa sa ahinsa si kanhi Congressman Saldico sa pagbalibad nga kansilahon ang iyang passport. Sumala pa sa DFA, gitugutan lamang ang pagkansela sa passport base sa mga siguradong hinungdan sa ilalom sa New Passport Law sama sa mga pasaporteng nagamit sa pagpanlimbong, natamper o naghatag nga adunay kasaypanan o kung nahukman sa korte ang usa ka tawo isip pugante. Gihatagan og katinawan usab sa Department of Foreign Affairs nga ang proseso ang nakabase sa balaod o dili mamahimong gamitan og impluwensya sa usa ka politiko. Samtang gipamugos usab ni Representative Tiangco nga adunay gahom ang kalihim sa Department of Foreign Affairs sa ilalom sa Administrative Code nga kansilahon ang passport niko isip national security, public safety o public health bisan pa og walay mando gikan sa korte.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, human nga malampusong gipasar sa Australia ang balaod nga mahitungod sa pagpatuman og ban sa mga kabataan nga anaa sa 16 anyos paubos nga maka-access sa social media. Adunay mga ginikanan o kanasuran nga gikalipay ang nasong balaod. Tungod nini adunay plano nga mosunod sa Australia ang mga kanasuran nga Italy, South Korea, Spain o ubang estado sa Amerika. Gitudlo sa mga pagtuon nga ang naasong balaod gikan sa resulta sa usa ka report kaniadtong tuig 2023 diin nagtudlo nga ang social media ang numero 1 hinungdan sa pagsaka sa mga kaso sa depresyon ug anxiety cases sa mga kabatan-unan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipugo sa usa ka vocational school sa nasod sa China nga ideklara ang usa ka mobile app nga ang ilahang mga kaugalingon isip mga atheist. Nahitabo kini sa Tianjin Vocational College of Mechanics and Electricity diin gimanduan ang mga magtutungha nga kinahanglang markahan nila ang ilahang mga kaugalingon sa personal info isip mga atheist. Kini nga panghitabo usa ka dakong kalapasan sa katungod sa mga magtutungha nga gawas no niining ipadayag ang ilahang tinuhuan. Ang nasoing lakang gikan mismo sa Chinese Communist Party nga hinay-hinayng gitangtang ang impluensya sa tinuhuang Kristiyano sulod sa naasoing nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical storm nga Ramil gibanabana nga na kini mahimutang sa gilayong 335 kilometros sa west northeast of Dagupan City o Pangasinan or 340 kilometros sa Sinait, Ilocos Sur nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras gadunay pakusukuso nini nga 80 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa nasod, ang makatagamtang paghapon o managumon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, epekto sa extension sa bagyong Ramil, easterlies o localized thunderstorm. Ang sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton musangko sa 26 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:48 ug mosawop unya sa alas 5:33 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.